karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ato na negosyo, Kent. Gamitan ang utok mo. Abi na ko, dili ka gusto nga manghilabot ko sa imong negosyo, kuya. Kinahanglan magkat-on ka, Kent. Kaya mo ka na ang panugon sa itong amahan. O kinahanglan magmenyo na mo si Claire. Kaya mo na iyang gusto. Unsa? Sa? Kuya Hans, kakuya gula ng imong gipanulti. Ako gid ang gusto ni Tito Emilio nga mahimo nimong bana, Kent. O Claire, ikaw. Busa maayo tingali nga planuhon na ninyo ang inyong future. No, kuya. O ganong dili man, Kent. Dalimot ka? Kung unsa kasuod ang atong pamilya sa pamilya ni Claire? Bisa na. O nakabati kagihod sa gisulti ni Papa. Sawa pa siya kabugtuoy sa gininhawa. Ako ang mamahimo nimong guardian. Ako ang mapahiluna nimo. O, Pues, kung nalimot ka, pahinumduman ta ka. Pamati mong tuwa. Kunduha na unya ko ining kalibutan. Kinahanglan magminahalay ka mo. Tabangan nimo ang imong manghon, Hans. Ug ikaw, Kent. Tabangan nimo ang imong kuya Hans. Ug tahura siya. Kay naibaw siya kung unsay makaya nimo. Wa pa man tingali ka mabuang, nga dili makahinumdum sa iyang panugon. Og sa imong pagsaad nga sundon mo ang tanan kong buhaton. Kay magguwang ko nimo, Kent. mahimo na kong sundon ang imong mga plano. Pero dili ang imong gusto kung kinsang akong pangasawon. Kent, Patiwas ako, Claire. Og sorry ha, kung masakita ka sa akong panulti karon. Kuya Hans, nahibaw jud ka nga misunod ko nimo sa tanan nimong gusto. Sa tanan nimong ipabuhat nako. Bisan lisod, akong tumanang. Tungod kang papa. Pero kung ako nang kasing-kasing ang imong hilabtan, mga hilal ako darog pa sa hilo nimo. Kay dili yung mahitabo na makabuot ka kung kinsang akong binyuan. Lingkod pagbalik, Kent. Nawa akong ganas pagkaon. Ug maayo nang mahibaw ka. Nga nagbuwag na Miss Claire. Iyan akong gibuwagan. Ug dili na akong kigbalik niya. Claire, sorry. Muna na ko ninyo. Ayo paghila, Claire. nasakitan lang ko sa gipanulti ni Kent. Mausab pa ang iyang hunahuna. Ka, mura man og may lain na gid siyang gipulin ako. Kinsa man sa imong pagtuo? Si Ayasa. Ha? Dili may mong magbuot siya kung kinsang akong pangasawon. Kent, madaot ni mong tiil, oy! Oh, ayos ah. Nari ka diha. Oo. Nagpahangin lang una ko diri sa swing. Makita madagikan din ang syudad sa ubos. Murag kog supergirl nga naglupad panahon sa kagabion. Og naglantaw sa syudad. Time pa nga nang kisapot man ka. Uwa ka makauyon sa kong giloto? May mong mutupad mo. Anak lakas at bangkay, aron mabalance kining swing. Ngayon na high blood naman sad ka.
Wa ka kahuman og kaon, no? Ganong nahibaw mo ka. BFF good ko nimo. Pakita ko sa kwintas, be. Jaran. Di aras ako liog. Hain man nimo ilabay ang akong pugong. Yaso pita ka. Ako pa rin parason akong buhok. Aron, ako rin magamit. Wow. Gupaha ka nimo no kumataas imong buhok, no? Gwapo ko. Dili gwapa. Sige na. Sulti na ako nga nagisapot ka. Si Kuya Hans. Wa ko makauyon sa gisulti ni Kuya Hans. Unsa man niyang gisulti? Gusto siya na akong pakaslan si Claire. Unsa? Anong katawa mo ka? Doon na ba'y katawanan sa akong gisulti? Ang! Grabe na magiging mong sukuang ay pakasal kasi mong ex. Ang! Misulti si Ana sa tubangan pag yun ni Claire. Naikog na ni Claire. Makapanginsulto matag dili oras yung gibuhat eh. Unya, asa may imong gitubag si mong kuya? Oh, dili siya makabuot. Kung kinsa akong pakaslan. Unya, noon sa man taon si Claire? Nalain. Kinsa may dili malain na. Sabta na lang gud ang imong kuya Hans, good. Unsay sabta? Wala akong kasabot anak niya. Sa una, siya ang magbuot sa akong mga buhaton. Dili ko makahikap sa uban namong negosyo. Pero karon, iyan akong apilon. Dili pa ka ana. Apil na kas mga plano si mong kuya Hans? Klaro kayo, aya siya. Nga doon na siya tumong aron apilon ko. Unsa man sa kang iyang tumong? Ang iyang bugad na trabaho. Iyang ipasa na ko aron. Ako na sa mga busy. Di mas maayo hinuon. Aron makat-on kas inyong negosyo. Okay na. Kung maayo pa ang iyang tumong. Unsa magidi iyang tumong si mong hanauna? Gusto siya. Ngawa na ko'y panahon para nimo. Ha? Bawa ka. Mas happy ko karon nga. Ikaw akong kauban. Ako sab. Lingaw kay ko kung kauban ka. Kay parehas matag-utok. Gusto ko nga makasal mo si Kent sa labing daling panahon. Pero nakapatikit ka. Nagkabuwag na mi. Akong sa... Kay ako ang nakigbuwag niya. Pero kinahanglan mangita kag paagi nga magkabalik mo si Kent. Nabuhatan ako ang tanang paagi. Pero muraog... Wala ko'y lambi para niya. Tungod ni Ayesa. Pusa kung gusto ka nga mabalik ang gusto ni Kent na ako. Palayasan na si Ayesa. Mula na ang bugtong paagi nga mabalik ang gusto ni Kent na ako, Hans. Palayaso ni mo si Ayesa. Kay kung dili na siya makita ni Kent, malimtan na niya ang ilang kasuod. Dako og sa isa ako, Claire. O kinahanglan iyan ning bayran. Pangitan og paagi nga makorner ni mo si Kent. May mo ka matuog din eh. Bakante ang guest room. Good night. Kiinsulto na sab ko ni Kent sa tubangan ni Hans na pakalakot. Aw, parehas magod tag-utok? Hey, isa! Uy, misinggit na sab si Mr. Looney. At doon na ako, ha? Ayaw. Unsa? Imo na siguro payaw-yawan anong imong maguwang? Hey, isa! Oh, misinggit na sa si Mr. Looney. At doon na ako. Ayos. Nganong dili magyud nimo ma-ignore si Kuya Hans. Sir? Oh, uy. Miga, ikaw na natin sa dinis lamisa? Doa sa iyang kwarto si Hans. Lakaw, adto ang imong account. Ay, ito, asa si Kent? Tuas sa swing sa loyo, Miga. Excuse me, ha?
Hinalang magtuo ka nga amiga gyapon ta Ayasa. Parehas mi ko nauna ni Hans. At least, doon ako'y alalay ining paya. Unsa man kaya akong buhaton. Aron ako ang mahalo ni Ayesa. Ano pa rin gihapon ang view din Ni Akapakulir. Lawom ng gabi. Ay, nagsabot na mi si Kuya Hans ni mo. Anhi ko matug. Unsa? Ngayon nakurat man ka. Pero naman kung matug din Diba, sa una? Katong love pa ko ni mo. Kent, ayun nakahadlok na ko. Di na ko mamukos ni mo. Okay na ko nga higala na lang ta. Inom na para maayo ang imong pagkatog. Wow. Ano di ka? Gisapot ka? Wa man. Kent, parehas tag nakurat sa gisulti ni Hans ka kanina. Ako sad, na-shock ko nga gusto siya nga magminyo ta. Ayaw ka bala ka. Ako na siya giingnan nga buwag na ta. O wa na'y kahigayunan nga makasal ta. Tinuod ka. Nisulti ka ni anak ni Kuya Hans. Oh, Kent. Gani, nagunahuna ko nga mo resign sa kontrabaho sa office sa imong magawang. Gusto kong mupalayo na lang. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!